15 million pesos nga medium-rise condominium nga solar-powered andam ng kapuy-an sa mga kabos nga taga-dakbayan sa Sugbo nga way kapuy-an. Sayro nato ang istorya pinaagi ni ining report. Kini ang medium-rise condominium nga nimutang sa Barangay Loriga, San Miguel sa Cebu City. Adunay usa ka gatos ka units nga andam ng kapuy-an sa mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo nga apektado sa clearing operations lakip na kadtong anaa sa mga daplin sa kasapaan ug sa kadalanan. Gisubhan kini kaganina ug gitugyan sa pribadong kompanya ngadto sa Cebu City LGU nga gisaksihan usab sa Department of Human Settlement. Gipakita nila ang nahuman nga mga units nga anaay nindot nga banyo, sala ug biranda. Solar-powered usab ang naasoy condominium. Ang proyekto ubos sa public-private partnership nga gitukod sa usa ka developer nga libre ug ang LGU na ang moapod-apod sa mga units ngadto sa mga beneficiaries. Making the lives of the poor better, the middle class comfortable, and the rich to share. There will definitely be more MRBs. It's our way of giving back to the community. We've put ourselves in a position to be able to help. No better way to extend the main bread and butter play of the company than to give back in terms of homes. The government cannot do it alone. So we need the support of the private sector. And the name of the game is convergence. Mitambong usab ang mga beneficiary apan bisan adunay gamayng datahan matagbuan, dako na nilang kalipay nga aduna na sila kaugalingon nga disinting kapuy-an. Thank you, God. Salamat sa Ginoo, mao nga kami may una nga nakabenepisyo ani. Dako kay pasalamat mo luag, maluag ang mong pamilya, maluag mi kay karon nag-abang mi gyud lisod kayo. Samtang ipasabot ni Mayor Mike Rama nga dili una tanan mahatagan apan dugang proyekto sama nini ang gitinguhang itukod sa dakbayan. Si Manang Vivian, upat na katuig nga nagpuyo sa temporary shelter, human na demolis ang ilang gipuy-an, daplin sa sapa. Nangindahay nga maapil sa programa. Nawagan lang ko sa atong pinalangga nga mayor nga makaapil sa unta mi ana. Nga unya kung makaapil man mi aw kung pila ang monthly nga makaya namo aw kayano namo nga makabayad mi taga buwan. So mo yun importante para nila ang permanente nga kapuy-an nga di na sila magbalhin-balhin pa. O niya dunay kasiguruhan. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.